terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniyada mga balita ginahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Sa gala ni Paul Palacio, ako si Talib Batulidio, tutok na! Sa mga headlines, lalaking gisalvage sa North Cotabato na ilhada. Governor na yang Hirang og Minda nag-aerial inspection sa mining site. Duha ka insidente sa paghikog na tala sa Zamboanga sulod sa usa ka adlaw. Sa detalye sa ato mga balita, human sa pipila ka adlaw na ilhada ang lalaking gipatay didto sa North Cotabato. Ani ang report ni Ronnie John Otero. Human sa 5 ka adlaw, nailhan na ang lalaking gipusil patay dito sa Barangay Batasan, Makilala, North Cotabato. Ang biktima nailhang si Odemir Albarico de Maluna, taga Flores Compound, Barangay Gihing, Hagunoy, Davao del Sur. Nakuha na sa pamilya ang patayng lawas. Sumala pa ni Police Major Orfe Julian, hepe sa Makilala Municipal Police Station, nailhan sa mga kabanay ang biktima. Pinaagi sa balita nga ilang nakita sa social media. Kagahapon, gikuha na sa mga kabanay ang lawas niini. Gikuha na siya sa pamilya gahapon pagkahuman nga ma-identify sa iyang igsuon. Kato siya is Odemir Albarico de Maluna, 37 years old, with live-in partner and laborer o residente sa Flores Compound, Barangay Gihing, Hagunoy, Davao del Sur. Nagpadayon pa ang Makilala Municipal Police Station sa paghimog halapad nga investigasyon kalabot sa maong kaso. Padayon niya po, nagpangita kaming mga witnesses sa maong insidente. Padayon niya po na mo ang pag-coordinate with Hagunoy Police Station regarding the background and kung sa ba ang tumong, kung sa ba ang reason nga nung gikuha ni siya dito sa Hagunoy o gidala diri sa among area para diri action. Gikumpirma usab sa Hagunoy Municipal Police Station nga nagpablatter sumala pa ang live-in partner nini nga si Vivian Cañeda Pagi niadtong Enero 19 nga nawala ang iyang partner niadtong Enero 17 sa gabi. Katapusan sumala pa ang kauban sa biktima ang 5 ka lalaki. Kinsa ka istorya niini apan dili makumpirma sa kapulisan nga katong 5 ka lalaki mo'y nagdagit sa biktima. Nanubay pa usab ang Hagunoy Municipal Police Station sa background sa biktima aron matubkad ang motibo sa maong krimen. Ronnie John Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Aron makatabang sa apektadong katawhan partikular na sa paginahanglan og environmental programs, may pahigayon og aerial inspection sa mining site si Davao Governor na yang Hirang og Minda Secretary Acosta. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagpahigayon og aerial inspection si Davao Oriental Governor Nelson Dayang Hirang ug Mindanao Development Authority Secretary Maria Belen Sunga Acosta sa mining sites sa Riverban ug ARC Mining sa Maputi River sa Banay-Banay, Davao Oriental kagahapon, Enero 20, 2022. Sakay sa military helicopter si Governor Dayang Hirang ug Secretary Acosta ug ang iyang team aron susihon ang sitwasyon sa apektadong suba, duol nga mga lugar ug ang mining site nga nahimong hinungdan sa pagkambyo sa kulor sa tubig sa mapagba ug sa pintatagan tungod sa padayon nga pagbunok sa ulan sa miaging semana. Gipaniguro ni Secretary Acosta kang Governor Dayang Hirang ug sa local officials nga ang iyang ahensya mutan-aw sa posibleng tabang ug paagi aron makatabang sa apektadong lokal, partikular na sa panginabuhian ug environmental programs. Nakatakdang isumiter sa Minda ang proposed projects nga ipatuman sa ahensya o ubang national government agencies. Gipasalamatan ni Governor Dayang Hirang ang Minda tungod sa paspas nga aksyon niini ug lawom nga kabalaka alang sa katawhan sa Davao Oriental. Dugang ni Governor Dayang Hirang nga ang probinsyal nga panggamhanan magpabiling lig-on sa iyang baruganan nga dili tugutan ang mga mining companies nga iresponsable sa ilang operasyon aron mapugngan nga madaot ang kinaiyahan. Nahunong na sa ilang operasyon ang mining company niadtong Lunes human ipagawas ang DNR ug cease and desist order batok sa ARC Mining.
Kasamtangan, nagpahigayon og massive desalting operations sa Maputi River ang kumpanya isip kabahin sa river cleanup. Gawa sa paggamit og heavy equipment, midangop usab ang kumpanya sa manual desalting aron matanggal ang suspended cells ug sediments. Mitunol na og hinabang ang kumpanya sa mga apektadong residente. Nakatakda usab na magpahigayon og peace dialogues pinaagi sa Provincial Governor's Office sa sunod nga mga semana aron masigurong dili pahimuslan ang insidente ug ang mga residente sa militanteng grupo. Kuyog sa inspection team si 71st Brigade Commander Brigadier General Oliver Makiling, Davao Oriental Police Provincial Office Provincial Director Police Colonel Efren Orlina ug Department of the Interior and Local Government Provincial Director Orly Cabaubao. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Duha ka insidente sa paghikog ang nadala sa dakbayan sa Zamboanga Enero 20 tuig 2022 din may resulta gayud kini sa kamatayon sa mga biktima. Pasado alas 6 sa kabuntagon hikurat na lamang si Idmar Macaso sa diyang nakita niya ang iyang 33 anyos nga igsoong gabitay sa ilahang kusina pagawas niya aron mangihi sa Zone 1 Calle Real, Barangay Pasubulong. Hinanali kini niyang gitabang pinagi sa pagbadbad sa pisi nga gihikot nini sa iyang liog apan uwa na kini nila natabang ba. Pinagi sa suicide note nga gibilin sa biktima, nagayo kini og pasaylo sa iyang gidikanan sa iyang pagkutlo sa kaugalingong kinabuhi tungod kay di na kuno niya makaya ang kaulaw nga gibati sa diyang gipasakaan siya og reklamo sa asawa sa ilang silingan og acts of lasciviousness butang nga gipanghimakak sa biktima. Og matod pa nini butang-butang lang kini og gani bisan sa iyang suicide note mitug-an sa Ginoo ang biktima nga dili kuno niya mabuhat ang maong butang. Samtang pasado alas 12 sa Odto, laing insidente na pod sa paghikog ang nahitabo sa sitio Sinurupan, Barangay Licubo, din usa ka 16 anyos nga dalagita ang nadiskubrihang patay siyang inahan sulod mismo sa lawak nini. Matod pa sa taho sa Police Station 1 karong adlaw Enero 21, gikatakda ang pamalay sa biktima apan adunay nakasulti nini kawa siya mauyoni sa pamilya sa iyang uyab o dili siya gusto sa maong plano nga pamalayan kini sa lalaki. Gituhan sa inahan sa biktima nga nakaapekto nini ang maong taho siyang anak kunin gikutlo ang kaugalingong kinabuhi pinagi sa pag-inom og hilo. Gidala pa sa balay tambalanan ng biktima apan gideklarang patay sa doktor. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric, uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Usa ka kandidato pagkamayor sa lungsod sa Caraga, Davao Oriental ang gipetisyonan sa usa ka residente kay matod dili ang kandidato dili residente sa lungsod. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Usa ka residente sa lungsod sa Caraga, Davao Oriental ang mipasaka og petisyon nga ibasura sa Commission on Elections ang kandidatura ni Ronnie S. Usnan.
Si usnan usa ka kontraktor makigbangga kang Lordisima Poa Elosfa nga usa ka negosyante sa umaabot nga eleksyon. Sa petisyon ni Alex Pichon, iyang gibutyag nga dili angayang mudagan pagka mayor si usnan kay dili siya residente sa lugar ug wala pa usab nakaabot og usa ka tuig ang iyang pagpuyo sa lungsod sa Caraga. Apan ang petisyon ni Pichon gibasura sa Comelec. Sa desisyon nga gipagawas sa Comelec nga dunay petsa Disyembre 23, 2021, gisaysay sa Comelec nga walay igong basihan si Pichon sa iyang petisyon kabahin sa pagpuyo ni usnan sa Caraga. Apan ni pasaka og motion for reconsideration si Pichon kay matud niini ang desisyon sa Comelec wala masubay sa balaod kabahin sa residency. Sa motion for reconsideration ni Pichon, pinaagi sa iyang private lawyer nga si Attorney Junicio gitumbok niini nga dunay legal nga basihan ang iyang petisyon nga dili residente si usnan ug dili pa siya angayang mudagan kay wala pa siya usa ka tuig nga nagpuyo sa Caraga. Matud ni Pichon, aron tawagon ka nga residente sa usa ka lugar, kinahanglan nga duna kay balay ug kini ang wala kang usnan. Nagulat pa ang duha ka kampo sa tubag sa Comelec kabahin sa ilang mga argumento human nila gisumiter ang motion niadtong Enero 3, 2022. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Padayon ang konstruksyon sa Panabo City Infirmary Hospital nga nahimutang sa Barangay Little Paday sa Davao del Norte. Ang Infirmary Hospital usa ka prioridad ni City Mayor Jose Relampagos ilawom sa iyang 10-point executive agenda nga Social and Health Services. Tubong niini nga mahatagan og medikal nga tabang ang mga nanginahanglang katawhan sa lungsod. Ang luna nga gitukuran sa Infirmary Hospital gipanagiyahan sa lokal nga gobyerno sa Panabo. Ang maong luna adunay gidak-on nga 22,503 square meters. Samtang probinsyal nga magamhanan sa Davao del Norte ang mao'y bipatukod sa hospital. Tinguha karon sa bagong PNP Provincial Director sa Misamis Occidental nga si Police Colonel Eufronio Obong Jr. nga dili na masubli ang samang panghitabo nga pagpusil sa usa ka sniper nga gikamatay ni Lupisayna Mayor Michael Gutierrez o sa pagpatay sa usa ka barangay kapitan sa lungsod sa Lupisayna. Iusab ang gipadayag ngadto sa Misamisnon nga ang PNP mo'y pulis alang sa tanang Misamisnon ilabi na nga mandato nila ang serbisyohan ng katawhan. Saysay niini nga pinagi kanila ilang tinguha nga walay muhulga sa katawhan, walay manakit, walay mupalit para sa pagbuto sa usa ka kandidato. Dugang ni Obong nga bantayan nila ang katawhan ug bantayan ang buto sa matag usa. Pasabot sa bagong provincial director nga makalaom ang katawhan sa 100% presensya sa kapulisan ug mahimo siya nga i-text o tawagan kung adunay mga pulis sa Misamis Occidental nga walay gihimo bisan adunay nahitabo tungod kay aksyonan gilayon niya kini. Nanawagan usab si Obong sa mga sakop sa media na magtinabangay sa kapulisan ilabi na ang mga media practitioners ang sagad unang duulan sa mga tao alang sa tabang. Nasikop sa Osamis City ang usa ka top priority drug personality sa Region 10 sa gihimo nga bypass operation. Ang nadakpan mao si Mac Harold Abihuela alias Muy Muy ana sa legal nga pagidaron ug nagpuyo sa Purok 5 Bagakay, Osamis City. Gipahigayon ang operasyon pinagi sa inusang puwersa sa Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 10, Misamis Provincial Office ug Interdiction Unit niini kauban ang Osamis City Police Station ug Provincial Drug Enforcement Unit sa Misamis Occidental niadtong Enero 19 sa nahisgutang dapit. Nakumpiska sa mga otoridad ang 80 gramos nga pinaugang dahon sa marijuana nga katumbas sa 9,600 ka pesos base sa market value nini. Si Abuhela magatubang og kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Og mao kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. O galang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph o sa Twitter, newsline.ph. Kung ano na mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar, sama sa sunog ug baha, mamahimo ninyo kanang i-share pinagi sa Newsline Messenger. Magkita usab ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV Cable TV sa North Cotabato. O syempre, mo subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines o sa app nga TikTok. Ako si Rep Talib Batulinyo. Daghang salamat o stay safe.